Nagpabilin karong hagit sa Island Rescue Organization kun IRO ang pagpa-adapt sa ilang mga giatimang mga iro sa ilang shelter sa may Barangay Guba, Dakbayan sa Sugbo. Kinibisan pa man kun aduna sila adoption day alang sa mga iro ug iring kaduha sa usa ka buwan. Matod ni Anlen Aispuro sa IRO nga kasagaran sila masugatang kakulian sa pagpa-adapt sa ilang mga iro. Panahon nga aduna sila adoption day mao gyud ang pagpa-adapt sa ilang mga dagko nga mga iro. Nabantayan sa IRO nga kasagaran sa mga ganahan mo adapt og iro mas pilion ang mga itoy. Apan bisan pa man niini, malaumon gyapon si Aispuro nga aduna gyapon malumong mga kasing-kasing nga mo adapt sa ilang mga iro. Karong adlaw, laing adoption day ang gipahigayon sa IRO sa usa ka mall sa may North Reclamation Area. Diin 5 ka mga iro ug 2 ka iring ang ilang gisuwayan og pa-adapt ngadto sa mga gustong mohatag og permanenteng kapuy-an alang kanila. Actually, ang ginapangita is more on puppies, kay dali alagaan, cute. So, sa mga senior dogs namin, struggle talaga. Pero, meron naman talaga, mas preferred nila ang senior dogs. Kay gusto nila tagaan gid na a home and a family, no, ang mga seniors. Samtang gipasabot ni Aispuro nga di gyud sila basta-basta mo pa-adapt sa mga iro ug iring. Kung ang buot mo adapt niini walay panahon sa pag-atiman, kinahanglan pang moagi sa makuting proseso ang buot mo adapt sa ilang mga iro ug iring. Una kini nila madala sa panimalay. Usa-usab ka home visit ang ilang ipahigayon aron masuta og angayan ba ang mga iro ug iring sa ilang bag-ong kapuy-an. Kinahanglan usab nga mohatag og update ang mo-adapt sa mga iro matag semana sa taga-IRO. Kalabot sa kahimtang niini. Kuno galing dili kini makomply sa mi-adapt, hayan mahimo kining gamawion sa IRO. Tanan naman tayo deserve a second chance, di ba? Sa love life nga may second chance din eh. So sila din, deserve nila ang second home and second family. Kaya ini sila nga mga rescue, they are abandoned. Okay, abandoned, abuse, or victim ng mga hit and run. So usually na sila, they need love din pareho sa mga tao, di ba? So kung ano yung makaya namon nga ihatag for the dogs at matagaan sila home, nga dapat nga maatimanan gid sila, no, maatipan sila at tagaan gid sila time, and especially the love and the care. Hindi lang love ha, kailangan may care talaga nga kasama doon. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.